Kung gusto kag pinasahi nga blessing, seryosoha ang imong calling. Bisag unsa pa kini ka-challenging, agwantaha ang mga testing, sunda iyang leading. Kay kabalo ka og unsay ending, makaingon jud ka, wow, amazing. So karon igsuon, unsa man imong tawag, siguruha na og tubag, kay diha ka mouswag, walay makababag. Apan kung sa iyang tawag, dili ka motubag, ang imong kinabuhi magkatulibagbag, imong mga pag-ampo dili matubag. Pero kung imo siyang tubagon, imong calling imong seryosohon, iya sad kang pauswagon, iya kang paasinsohon, makabaton pa kag promotion, diha ko gikan igsoon. Mabungahong kagabhion, ampo, amping, abante og padayon. God bless everyone, to God be all the glory.